Matod pa ni Apostol Juan, ako nagsulat nga kaninyo, mga amahan, tungod kay kamo, nakaila na kaniya gikan sa sinugdanan. Ako nagsulat nga kaninyo, batanon nga mga lalaki, tungod kay kamo, nakabuntog sa dautan. Ako nagsulat kaninyo, gagmay nga mga anak, tungod kay kamo, nakaila sa amahan. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag, nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 13. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Nanay Tarsila? Nay, nganuwa ka pa man mag-ilis? Ay, kalit lang naglain ng akong lawas. Ha? Nay Tarsila? May kalit lang ang panakit ang akong kalawasan. Nay! Nay Paminaw. Tarsila! Paminaw na ako. Kinahanglang may nayon yun ang inyong kasal ni Ramon. Nanay Tarsila! Bisan unsa pa'y may tabo. Nay! Kinahanglang may nayon ng inyong kasal. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Nay! Padayon ang kasal nila sa kong anak ug sa iyang pamanunon nga si Ramon. Buway ko daw kini akong gibati. Mula bayakin Nanay Tarsila! Nay! Muapas lang ko sa simbahan, Amanda. Muapas lang lagi ko. Ako lang ning ipahuway. Pagpaminaw na ko, Amanda. Inig abot sa oras na kinahanglan mo ato na kamo sa simbahan. Lakaw na lang kamo. Huwag bisan kinsa ninyo nga mususin ako sud sa kong lawak. Nay! Uspon ako. Ipadayon yun ang inyong kasal ni Ramon. Bisan unsay may tabo. Unsay ding partes lawas ang gibating sakit ni Lola Tarsila, Mama Amanda. Huwag nahibaw na mo kunding dapita sa iyang kalawasan. Mupingit siya sa labing kasakit. Unsay sunod hitabo? Miabot ang oras nga moadto na kami sa simbahan. Si Lola Tarsila? Gisunod o gituman na mo ang iyang pasidaan. Sa dayo na mong panglakaw, mihunong una ko sa pultahan sa iyang lawak. Mitanaw ko sa pultahan. Ato na kami, Nay Tarsila. Sankto. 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 Tana ka mo. Dali mo. Adium nostrum. Adium nostrum. Adium nostrum. Adium nostrum. Tarsila. Nanay Tarsila. Bisan na nirado siya sa iyang lawak. Ug bisan anam-anam na kong nagpalayo. Bisan dito na ko sa gawa sa bahay. Nabati na ko ang gibating kasakit ni Nanay Tarsila. Mikisi-kisi siyag maayo sa kasakit. Ug pag-abot na ko sa simbahan, daghan na kaayo mga tao sa gawas ug sa sud. Ambil mo kamot, Amanda. Dagang salamat. Haman din si Tarsila, Amanda. Haman inahani mo. Kalit lang nga may gibating sakit sa iyang lawas. Sabi ka ba yung marami?
Maluway ni kabayo, oy! Wah! Oy! Wah! Aminaw, Amanda. Bisan unsay mahitabo. Bisan unsay mahitabo. Kinahanglan may layon na inyong kasal ni Ramon. Gusto na ko musuot sa simbahan. Kay naghuwat na nako sa Ramon. Kalit lang misuki ang kabayo. Bisag giunsag latigo sa kutsero ang kabayo. Apan wa gyud mo patuo. Murag may gikahadlukan ang kabayo. Kung unsay gikahadlukan sa kabayo, siya ray nahibaw o siya ray nakakita kung unsay iyang nakita. Matod pa, ang hayop humok kaayong makamatngon og makakita kung dunay panuway o demonyo. Unsay sunod mong gibuhat, Mama Amanda? May pasok ko sa agianan sa sentro gyud nga agianan padung sa altar. Malipayon kaayo ang mga tao tungod kay wa sila mahibaw sa hitabo didto sa bahay ug sa hitabo sa gawas sa simbahan. Mapahiyomon kaayo ang imong amahan Antonio nga mitutok nako. Malipayon kaayo ang imong amahan Antonio nga mikuha sa akong kamot o gikuptan nako ang iyang bukton og mipaingon kami sa atubangan sa dakong altar sa simbahan. Samtang dito sa bahay, ingon ini ang nahitabo. Adium nostrum. Adium nostrum. Adium nostrum. Ikaw dahil ang santa sa ritual. Matilde, nasayod ko. Nag-astral ang imong espiritu. O espiritu nimo ang aniya karon. Panisuklan ko ikaw, Matilde. Ikaw ang santa. Wa ko mahadlok nimo, Matilde. Ikaw ang santa. Sahit kayo naman tuan ako ang utok o kasing-kasing ni Ramon. Mayo kay nahibaw ka. Pusa magbayad ka. Sumtiig ka, Sanctumitum, Sanctumicam. Sumtiig ka, Sanctumitum, Sanctumicam. May mulabaw pa kayo ni Ene. Sanatas! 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 Og dito sa simbahan. Ikaw, Amanda, imo bang kalawaton si Ramon isip imo ba na? O, Padre. Ikaw, Ramon, kalawaton mo ba si Amanda isip imong asawa? Oo, Padre. Isip tinugyanan si kalibutan ng pagtuo sa Apostolika Romana Katolika. Sugod karon, pagatawgo na kamo o bana ug asawa. Ate ko, Ramon. Ngano, Ramon? Ngano, mahal ko? Ate ko, mahal ko. Ramon!
sa simbahan. Igo lang gihuman ang kasal. Namatay si Ramon. Mitiko ko si Ramon. Timaan sa dili masabot sa kasakit nga iyang gipati. Nagsiga ang iyang mga mata. Mikungkong ang iyang mga kamot. Mipauli ko sa bahay. Gidana mo ang patayng lawas ni Ramon sa among bahay ni Nanay Tarsila. Laos na lang namo si Ramon dito sa among bahay. Asawa ka naman niya mananghig bini mo, Amanda. Nga ato lang nato hayaa si Ramon sa among bahay. Miyango ko. Og ilang gida si Ramon balik sa ilang bahay. Og ako, lugos malakang ang ako mga tiil nga misaka sa among bahay. Giablihan ako ang pultahan sa lawak ni Nanay Tarsila. Nanay Tarsila. Nanay Tarsila. Unsa man ning